Shalom o mayong pagpaminaw sa ato ang mga suki nga tigpaminaw nining maong programa ang balik sa kamaturan. Dinhi lamang inyong madunggan sa 96.1 Voice FM sa lungsod sa Pamplona. Sa kinatibuk-an nga nagsunod nining maong programa, maayo nga pagpaminaw kaninyong tanan, mga higala o mga kaigsuunan nga nagasunod gayod nagmainiton sa pagpangita sa kamatuoran. Kaninyong tanan, kumusta? O ginautunta nga anaan usab kamo sa kapiskay sa panglawas, ang panalangin sa atong langit nun nga mahan sa kanunay magauban nga kaninyo mga higala o kaigsunan. Mayon usab sa mga naglantaw sa atong Facebook Live ni karon nga takna na kaninyong tanan mga igsuon kabay pa siya mahang Yahweh sa gyapon maga panalangin kaninyo. Ang kalinaw ug ang proteksyon gikan sa atong langit ng amahan nga mao siya mahang Yahweh magauban kanatong tanan mga higala o igsoon. Unya ato ang mga pagpasalamat nga nining mga taknaan usab karon magapadayon kita sa pagtuon sa mga balaan nga mga pulong sa ato ang langit ng amahan. May labot sa ato ang tagsa-tagsa ka kaluwasan. Ato ang sugdan kining maong programa pinaagi sa usa ka pag-ampo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Aba Yahweh Elohim, nini nga ka natakna karon amo ang gikalipay na usab ang imuhang paghatag og higayon nga kami makapadayon sa pagtungkad sa imuhang mga kabubuton. Kami nagahandom o nagasalig lamang nga ikaw maghatag kanamo sa langit nun nga kaalam, hilabi na sa matag igdulungog karon nga nagapatalinghog o sa mga katawhan, imo mga katawhan nga nagalantaw karon nining maong broadcast. Amahang Yahweh, ikaw magaabli sa tagsa-tagsa namo ka mga hunahuna. Hatagi kami sa langit nun nga kaalam nga gikan gayud diha kanimo. Among maangkon amahan ang lunlun og tiunay nimo nga mga pulong ug amo gayud kini nga masabtan uban sa imong panabang. Panalangini ang mga katawhan nga nagapadayon sa pagsunod nining maong programa, imo sila nga panalipdan gikan sa tanang buhat sa daotan. Ihatag kanila ang pagkamalinawon ug ang kaalam nga ilagayod nga masabtan ang mga pulong nga amo ang pagatun-an nining amo ang mga pagtuon karon. Natunta nga bisan pa man sa mga kakulian sa mga panahon apan salamat amahang Yahweh nga ikaw nagapadayon nining maong panahon nga mahimaya na mo ikaw sa among mga kinabuhi pinaagi na usab sa tuon sa imuhang mga balaan nga mga pulong. Panalangini bisan pa man usab kining maong istasyon nga mong ginagamit nga mahimong taytayan, mahimong usa ka bridge nga mapaabot ang imuhang balaan nga mga pulong ngadto sa mga katawhan nga nagapangita sa kamatuoran. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, pasaylua kami sa amuang mga kalapasan nga among nahimo diha kanimo. Din kami napakyas amahang Yahweh tungod sa among pagkatawhanon. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, kinitanan among mga pag-ampo, among gitugyan diha kanimo, ug ginapasalamatan namo ang tawanan nga tubag niini. Pinaagi lamang sa gamhanang ngalan sa kaluwasan, sa ngalan sa iyong bugtong anak, sa ngalan lamang ni Rabbi Yeshua HaMashiach. Amen. Hallelujah. Dalaygon si amahang Yahweh igsuon ini nga kagabhion uban sa ato ang mga kaigsuunan karon nga nagasunod gayud sa ato ang programa, ingon usab sa mga katawhan nga nagapangita sa kamatuoran nga padayon nga nagasubaybay nining maong programa dinhi sa kahanginan, ang pinasahi nga programa nga magahatod kaninyo sa mga tiunay o putli nga mga pagtulon-an nga gikan gayud sa balaan nga kasulatan. Ato ang gikalipay ang mga kaigsuunan nga nagapadangat usab sa ilahang mga pangutana
nga ato ang hatagan og pagtubag nining ato ang pagatuon karon. Apan sa dili pa ato ang mga mainiton nga mga pangumusta atong ipaabot sa ato ang mga kaigsuonan na dinha sa ida sa Kalamtukan nga gipanguluhan ni Igsoon Lambert Balderin na nakabisita usab ta ganiha dito. Dito kita nagsabat ng buntag unya dalaygon si Mahang Yahweh nga bisan tuod sa panahon nga maulanon o kusog nga mga hangin mga igsoon, apan ato ang gipasalamatan si Mahang Yahweh nga padayon ang iyang proteksyon nga nag-uban kanato o bisan pa man sa among mga pagbiyahe. O salamat usab sa mga kaigsuonan nga nagapadayon gayud no sa pag alagad ni Amahang Yahweh bisan sa kahimtang sa panahon ang matugnaw nga panahon, pero ang pag-alagad ni Amahang Yahweh nagmainiton gayud. O pagkahapon ato ang gibisita usab ang ida dito sa Busay, headed by Igsoon Kayan Paglinawan. Ang mga pangumusta dinha sa tanan nga mga kaigsuonan dinha sa ida sa Busay. O ato usab ipaabot atong mainiton nga mga pangumusta diha sa ida sa Lunoy, ang Cuevas family, mga De Los Reyes family, ang Bohol family. Ato ang mga pangumusta natunta nga si Mahang Yahweh maghatag kaninyo sa kapiskay sa panglawas o kadasig sa pagpangalagad ngadto kaniya. Ato ang mga mainiton nga pangumusta ato sa ipaabot sa ato mga igsuon nga nagapatalingghog nining higayuna karon dinha sa dakbayan sa Bais akan Langkis Ida. Ato ang gipasalamatan si Mahang Yahweh nga kanunay mag-auban usab diha kaninyo. Hinatunta no, nga ang kadasigon o ang kainiton sa pag pangalagad igsuon magapadayon. Unya ato ang ipaabot usab ato ang mga pangumusta nila ni Igsoon Rasner Digilo diya sa lungsod sa Bindoy. Kumusta ug maayo nga pag patalinghog ninyong tanan dinha mga igsoon. Ingon usab ato ang ipaabot ato ang mga pangumusta sa ato ang mga kaigsuonan sa ida sa Santa Catalina, headed by our very own Elder Eli Noyki. Hinatunta nga si Mahang Yahweh sa gihapon mag-uban din na kaninyo og ang kainitod og ang kadasig sa pagpangalagad anaa sa gihapon sa matag usa kanato. Mayon usab ato ang mga kaigsuonan dinha sa lungsod sa Bakong, headed by our Kuhilet Rinaldo Alabado. Mga pangumusta din na inyong tanan mga igsoon. Unya sa basi malimot ko ato ding ipahibalo dinha sa lungsod sa Bakong, dinha sa ida sa Bakong sa mga pamilya Alabado nga karong umalabot sunod bulan ato ang district meeting karong Agosto, mga 3rd week of August. Ato ang pagahimuon dinha ang ato ang district meeting. Atong ipahibalong anak kaninyo nga ang ato ang district meeting atong ipahigayon diha sa ida sa Bakong. Ato ang mga panghinaot nga si Mahang Yahweh mag-auban kanato nining ato ang mga plano nga mahimong successful ang ato ang district meeting nga ipahigayon dinha sunod bulan mga igsoon. No? Unya base kana sa approve sa ato ang last nga district meeting kani adtong 3rd week sa June dito sa ida sa Bais. Ato ang naaprubahan nga ato ang sunod nga district meeting atong ipahigayon kini diha sa lungsod sa Bakong. Unya mga pangumusta usab ato ang ipaabot ug ang shalom atong ipaabot sa ato mga kaigsuonan sa
ida diha sa Binuni sa San Carlos. Ang panalangin ni Amahang Yahweh magauban sa gyapon na kaninyo. Mga pangumusta ni Igsoon J. Lord Jimenez Pacania nga makanunayon nga nagasuporta nini ato ang programa. Daghang kayong salamat Igsoon sa imuhang makanunayon nga paghatag o dako nga suporta nini ato ang programa dinhi sa kahanginan nga ato mapaambit ang kamatuoran ngadto sa mga katawhan nga nagapangita niini. Ingon usab salamat gayud sa imong makanunayon nga pag-send kanato sa star, no, dalaygon si Amahang Yahweh o magapanalangin gyud si Amahang Yahweh sa nganha kanimo bisan pa man sa imong panimalay. Ipaabot ipaabot ang amo ang mga pangamusta usab dinha nila ni Igsoon, ang mga Pacania family, Bernades family, no, ato ang ikalipay nga karong umalabot nga Domingo maka uban sa katabang ni Amahang Yahweh o uban sa iyang proteksyon nga makaabot kita dinha, uban sa kalipay nga magkinit-anay na usab kita alang sa kahimayaan ni Amahang Yahweh. Unya ato usab ipaabot ato mga pangumusta nga karong umalabot 26 sa umalabot nga Sabat, July 26, ang maghiusa kita tanan nga mga kaigsuonan dinhi sa district sa Negros Island, hinatunta nga kung makalugar ang tanan nga mag-usa ta sa tuang Sabat dito sa ida sa Kulipapa. Ang mga pangumusta atong ipaabot mga kaigsuonan nga naa diha sa ida sa Kulipapa, Hinubaan Negros Occidental, headed by our very active usab diha Pastor Limuel Sacon, ban sa iyang pamilya, kumusta o si Amahang Yahweh magapanalangin kaninyo. Ato usab nga kuhilit diha mga pangumusta nga sa mga pamilya ni Kuhilit Nunoy Sapyo sa Dakbayan sa Sipalay. Mayo nga paglantaw kaniyong tanan, natunta si Amahang Yahweh magauban nganha kaninyo. Mga higalaw Igsoon, ari na usab kita sa ato ang paghatag o pagtagad sa pangutana nga gipaabot sa ato ang suki nga tigpaminaw sa ato ang radio broadcast, no, nga gipadangat pinaagi sa usa ka chat nga gipaabot nga ni kanato nga gusto niya mahatagan kini og katin-awan mga Igsoon. Ang pangutana nga ato ang paghatagan og tubag nining takna karon gikan kini ni Igsoon Dennis Lobo, no, nga diha sa lungsod sa Pamplona. So ato ang hatagan og pagtagad ningon siya matud pa dinhi, ningon siya good eves Brad, salamat jud sa tubag, paki-explain lang niya ko next time kay mao man ni rason good sa SDA moadto jud lagi daw sa langit ang mga linuwas. Juan 14:2 ngadto sa 3, Pilipos 3:20 ug Hebro 11:16. Thank you kaayo ako jud na compare. So salamat sa paghatag o panahon, no, nga makapaabot ikaw sa imuhang pangutana Igsoon Dennis Lobo. Atong usbon ang matod pa niya, good eves Brad, salamat jud sa tubag, paki-explain lang unya next time kay mao man ni rason good sa SDA moadto jud lagi daw sa langit ang mga linuwas. Juan 14:2 ngadto sa 3, Pilipos 3:20, Hebrohanon 11:16. Thank you kaayo ako jud na compare. So ato ang hatagan og pagtagad kaning usa sa mga teksto nga gipaabot sa ato ang suki nga tigpaminaw, ang Juan 14 mga bersikulo 2 ngadto sa 3. Ato ang hatagan og kasaysayan kung unsa gyud ang lintunganay nga ipasabot nining maong
teksto mga higala o igsoon. Matud pa dinhi sa Juan 14 2 ngadto sa 3. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak puloy-anan. Kun dili pa musulti unta ako kaninyo. Kay ako muadto aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Ug sa mahiadto na ako ug makaandam na og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kun hain gani ako atoa usab kamo. So mao ni ang sandigan matud pa sa ato ang suki nga tigpaminaw nga maoy gisaligan sa mga SDA nga matud pa moadto digyud kuno sila dito sa langit. Gumikan ni maong teksto sa Juan 14:2 ngadto sa 3. Unsa man gyud ang buot ipasabot niini mga igsoon? Sa Jewish nga perspective, kani siya mga igsoon, usan ni siya ka analogy mahitungod sa Jewish marriage custom. Yes, mga higala ug igsoon. Usan ni siya ka analogy, gihatagan ni siya og panig-ingnan sa kustombre sa kasal sa mga Hudyo. During biblical times, during the time of Yeshua, mga higala ug igsoon, dunay kustombre ang mga Hudyo mahitungod sa kaminyoon. Unya kini siya mga higala ug igsoon, muni ang gihatagan og kani ang analogy ni Rabbi Yeshua sa diha nga hapit na mo abot ang panahon nga mubiya na siya sa iyang mga tinun-an ug mukayab na siya ngadto sa langit aron sa pagbalik sa iyang gigikanan nga mao si Amahang Yahweh. So sa wala pa nahitabo ang maong panahon nga katong pagapatyon siya, igalansang siya mga higala ug igsoon ug mubanhaw siya. Sa wala pa to nahitabo, hapit na gyud nahitabo kada nga panahon, ang iyang mga tinun-an naka-feel og kahangawa or kani ang dako nga kasubo nga dili na nila makauban si Yeshua sa ilahang kinabuhi on that time. So mo hinungdan nga nag-uol sila ug giingnan sila ni Yeshua nining maong pasahe dinhi sa Juan 14 1 2 ngadto sa 3. Kun imo lang taon sa 1 ningon siya diha, kinahanglan dili ka magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo ni Yahweh ug samalig kamo usab kanako. Di kani siya nga pasahe mga igsoon, usa ni siya ka comforter or comforting promise ni Yeshua alang sa iyang mga tinun-an. Unya kini siya nga comforting promise ni Yeshua gihatagan ni usa ka analogy or panig-ingnan sa usa ka kustombre sa mga Hudyo alang sa ilahang kasal. Unsa man day ang kustombre para ato ang makuha gyud ang kinatibuk-an nga kahulugan niini ato kining palawman og tuon mga higala ug igsoon. Sumala sa kustombre sa mga Hudyo sa panahon nga si Yeshua nakig-uban sa mga apostoles during the 1st century AD mga higala ug igsoon. Ang mga Hudyo on that time na ay kustombre sa kasal. Kini siya dunay proseso before kaslon ang duha ka individual nga magkasabot nga magminyo. Unsa man ni siya mga higala ug igsoon. Matud pa dinhi, the first major step in the Jewish marriage customs is betrothal. Unsa man kini ang betrothal mga igsoon? Usa kini sa ka ang nga pagasubayon sa mga Hudyo aron ilahang maangkon ang kanang pagpakasal. Betrothal began with the establishment of a marriage covenant. Ang kining gitawag nila og betrothal mao kini ang sinugdanan nga makahimo sila sa pag establish sa pagpundar mga higala ug igsoon og plano nga magpakasal ang duha ka individual. Kana siya nga
ang or step mga higala og igsoon gitawag kana siya og betrothal. Unsa may nahitabo niini? During this time mga higala og igsoon, ang usa ka lalaki nga buot magminyo mo adto kini siya sa balay sa iyahang minyuan nga babae. Unya sa diha nga inug-abot niya didto, muhimo ni siya og usa ka pakigsaad sa balay sa maong babae. Unya kini nga pakigsaad iya kining himuon tali sa ginikanan sa maong babae nga iyang gusto nga minyuan. Unya magsabot sila dito, ang maong babaye kinahanglan bayran sa usa ka lalaki nga buot magpakasal kaniya. So bayran siya sa kantidad. Unya paguman og bayad sa maong kantidad kung magkasinabot sila sa ginikanan sa gipangayo sa ginikanan kung magkasinabot sila o pirma dayon sila og kani ang commitment nga magsinaaray sila nga sila gyud ang magminyuanay. Human niini mga higala og igsoon, ang maong lalaki mga higala og igsoon mubiya kini sa balay sa babae ug mubalik kini sa ilahang balay for 12 months or more. So dili mo kulang sa 12 ka bulan nga ang lalaki mubiya gikan sa katuang balay sa babae nga iyahang gikagustuhan nga pakaslan ug mulakaw kini pauli sa ilahang balay for 12 months usa ka tuig. Sulod sa usa ka tuig mga higala og igsoon, biyaan naay gitawag og a state of separation between the covenant of the bride and the grooms mga higala og igsoon. Ug ang mahitabo sa diha nga mo pauli na ang maong laki dito sa ilahang balay mga higala og igsoon, ang katong maong laki sulod sa usa ka tuig maghimo siya og balay alang sa ilahang umalabot na usab nga pamilya. Maghimo siya og balay sulod sa usa ka tuig unya sa diha nga mahuman ang maong balay nga iyang pagahimuon. Magpaabot siya sa desisyon sa iyahang ginikanan nga mo balik ngadto sa balay sa babae ug ipahigayon na gayud ang kasal. Pero kinahanglan nga ang hatag og desisyon mao gayud ang amahan. Nga kung dili mo decide ang amahan nga mobalik siya didto sa iyang pangasaw-unon, dili gyud muadto ang maong lalaki dito mga higala og igsoon. Unana ang kustombre sa mga Hudyo. Nga sa ato pa kini siya nga panig-ingnan may sama ni siya sa usa ka kaminyoon kani dinhi sa Juan 14 kani ang 1-2 ngadto sa 3. Nga sa diha nga si Yasua gipadala ni Amang Yahweh dinhi sa kalibutan, usa kato siya ka unang ang sama sa usa ka kaminyoon nga gitawag nila og betrothal, nga ang maong lalaki muadto sa balay sa babaye ug kinahanglan mohimo sila og covenant relationship nga magsinaaray sila nga sila gyud ang magminyuay. So sa pag-abot niya sa dinhi mga higala og igsoon, iyahang gihimo kining maong butang ug naghatag siya og pakigsaad tali sa mga apostoles. Naghatag siya og pakigsaad sa mga apostoles nga kining maong gipundar ni Yasua nga giuluhan sa mga apostoles mao kini ang pundok nga iyahang or gimo kini ang gihatagan og kahulugan nga sama sa usa ka babaye nga mao'y pakaslan ni Yasua. Kay ang kining manggod ang gitawag og kongregasyon, ang asembleya nga gitawag sa Christian og church, ang simbahan matud pa mga higala og igsoon,
ihimo ni siyang salitanan sa usa ka pangasawunon. Unya ang atong manuluwas mao ang usa ka pamanhunon. Unya sa diha nga inugbalik na ni Yasua dinhi, mao na ni ang panahon nga magpakasal na ang pangasawunon nga mao ang iyahang iglesia, mao ang iyahang kongregasyon ngadto sa usa ka pamanhunon nga mao si Yasua. Pero before na siya nahitabo, napa sa stage of betrothal mga igsoon, nga napa sa kaniang separation between the brides and the groom for the past 2,000 more than 2,000 years, 2025 natakaron mga higalaw igsoon, mga nahitabo kadtong higayuna og nagpaabot pagyud ang kining bride kini iyang pangasawunon sa pagbalik ni Yasua. Iyang gisaaran kining pagsaad ni Yasua nga ningon siya nga ayaw kamo kaguol kay sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak puloy-anan. Nga sa ato pa paghuman niya og himo og commitment nga tali sa iyahang pangasawunon nga nagsimbolo sa iyahang katawhan nga giumol niya in the first century nga mao ang mga apostoles nga iha kining gisaaran nga iha yung balikan mga higalaw igsoon. Iha yung balikan inighuman na niya og himo sa mga lawak didto sa balay sa iyang amahan. Mubalik siya ug mao kini ang ginapaabot nato karon mga higalaw igsoon. Isip kita sakop dinha sa asembleya nga mao ang pangasawunon mga higala og igsoon. Nga inughuman na ni adtong balay nga iyahang pagahimuon didto sa balay sa iyang amahan. Pagkahuman ni anang mga lawak mga higala og igsoon, mubalik siya. Mubalik siya. O kanang lawak nga iyang gipreparar kana niya alang sa iyang pangasawunon. Mao na ang gihatagan og analogy mga higala igsoon dinhi sa Juan 14:1 ngadto sa 3. Gipakasama kana siya sa usa ka kahimtang sa kaminyoon. Kay inugabot unya ni Yasua sa diha nga mo ubalik na sa iyamang pakaslan ang kining gitawag og asembleya nga gisaaran niya nga iyang himinyuan o gihang gihimuan og mga lawak dito sa balay siyang amahan nga mao kini ipapuy-an mga higala og igsoon sa mga katawhan nga sakop diya sa asembleya o sa kongregasyon nga iyahang gisaaran nga maoy pakaslan. Unsa may mahitabo mga higala og igsoon, inugabot na ni Yasua. Lantaw nato ang pinadayag 21:2. Naman naklaro kay na sa dinhi sa pinadayag 21 bersikulo 2 mga higala og igsoon. Atong basahon ang pinadayag 21 kay mao kini ang papuy-an sa iyahang mga katawhan nga giisip niya nga iyahang pakaslan kanang asembleya mga higala og igsoon nga iyahang pakaslan. Kadtong iyahang lawak nga iyahang gipreparar dito karon sa balay sa iyang amahan. Unsa may mahitabog nini? Pinadayag 21:2. Og nakita ko ang kodes nga syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit gikan ni Yahweh. So kadtong palaan nga syudad, ang bag-ong Jerusalem, manaog na siya gikan sa langit gikan ni Yahweh. Manaog na siya giandam sama sa usa ka pangasawunon o gidayan-dayanan alang sa iyahang pamanhunon. So klaro kay mga higala og igsoon nga katong pag-adto dito ni Yasua nag-andam siya og luna ngadto sa balay sa iyang amahan. Pero kanang luna nga iyang giandam sumala sa 21:2 sa pinadayag, manaog kana higala og igsoon gikan sa langit gikan ni Yahweh. Unya kana mga higala og igsoon giandam na alang sa usa ka pangasawunon. Kisa man iyang pangasawunon? Kining asembleya
nagisaaran ni Rabbi Yasua diha sa Juan 14:1, 2 ngadto sa 3. Mao kini ang gisaaran ni Rabbi Yasua nga iyahang pakaslan. Mao kini ang gisaaran ni Yasua nga iyahang gitawag og pangasawunon. Unya sa pagbalik na sa pamanhunon, mga higalo igsoon, ipakanaog di ay kanang iyahang luna, kanang iyang lawak nga giandam, ipakanaog kana ug mao kanay papuy-an sa iyahang pangasawunon, nga mao kita nga sakop diha sa iyahang asembleya, nga kung kita magpabiling putli diha sa iyang atubangan, worthy kita nga makaambit ni anang kumbira sa kasal nga pagahimuon unya inig abot ni Rabbi Yasua. Ug pagkahuman sa kasal, kanang lawak nga iyang giandam diha sa iyang aman, ipakanaog na ug munay puy-an sa iyahang mga katawhan, mga higalo igsoon, nga gisimboluhan sa usa ka pangasawunon. So klaro kay na kanang lawak nga giandam ni Rabbi Yasua, ipakanaog nakita na ni Juan, no, nga kanang balaang syudad nga mo'y giandam, daghan na diha ang daghan nga mga lawak nga pagapuy-an sa iyahang mga katawhan, ipakanaog na gikan diha sa langit igsoon, gikan na ni Amahang Yahweh, ipakanaog ug mo kana siya papuy-an alang sa iyahang mga niluwas, mga higala ug igsoon. So klaro kay na dili gyud na siya malanis, ipakanaog na siya ug mao na siya puy-an alang sa iyahang katawhan sa umalabot for 1,000 years nga paghari ni Rabbi Yasua, mga higala igsoon, kauban sa iyahang mga niluwas. So muna siya ang punto diha, mga higala igsoon, no, dili nato siya sabton sa usa lamang ka teksto, ato gyud nga by context, mga higala igsoon, atong karon gyud ang iyahang purpose niini, na unsa magud iyahang katuyuan, mga higala igsoon, nga sa iyahang pag-andam dito, kanang giandam niya nga mga puloy-anan, iha kanang giandam alang sa iyahang pangasawunon ug mao kita. O sa diha nga mobalik siya igsoon, ipakanaog na siya, ipakanaog gikan sa langit, gikan diha ni Amahang Yahweh, ug mao na siya papuy-an sa iyahang mga katawhan, ipakanaog, walay record nga pagkanaog ana isa ka na og balik sa langit, wala, magpabili na. Asa man ni ana dadon, matuman ang purpose ni Rabbi Yasua sa iyang pag-anhi sa Lucas 1:31 ngadto sa 33, nga iyahang pagatukuron pagbalik ang trono sa iyang amahan nga mao si David. Oo, mga higala igsoon, mao kana ang katumanan diha, mao kana ang katumanan muna nga dili gyud nato na sabton dayon nga dito ra gyud na siya sa langit, mga higala igsoon, ipakanaog na siya ug mao na siya pagapuy-an sa iyang pangasawunon. Hallelujah. Ato kita sa sunod niya nga teksto nga buot niyang hatagan higala og kani ang katin-awan, ang Pilipos 3 bersikulo 20, mga higala og igsoon. Matud pa niya dinhi sa Pilipos 3 bersikulo 20. Kaya ang atong pagkalungsuranon atua sa langit, ug gikan niini kita nagpaabot sa manuluwas, ang atong agalon Yasua Hamashiach. Tuosbon, kaya ang atong pagkalungsuranon atua sa langit, ug gikan niini kita nagpaabot sa manuluwas, ang atong agalong Yasua Hamashiach. Kinsa man nagsulti niini, mga higala igsoon? Si Apostol Pablo. Ningon si Apostol Pablo, in this moment ninigiyon nga higayon, ningon siya ang atong pagkalungsuranon atua sa langit. Anang higayon na si Apostol Pablo, ningon siya nga ang ato ang pagkalungsuranon tua sa langit. Wala na nagpasabot nga ang mga niluwas unya sa panahon sa pagbalik ni Yasua dadon dito sa langit. Ningon si Pablo, ang atong pagkalungsuranon karon dayon, ningon siya, on this time nga
gisulat ni Pablo ngadto kang Pilipos, mga first century. Sadya nga nagkinabuhi sila. Sadya nga ilahang gikinabuhi isuon ang pagtuo ni Rabbi Yasua. Didto niingon si Pablo nga kining atong pagkalungsuranon atua sa langit. Ngano man nakaingon man si Pablo diha, mga higala isuon. Bantayan nato nga sa verse 19, gihatagan ni siya og contrasting nga kaniang punto mahitungod sa pagkalungsuranon sa langit or ang pagkalangitnon nga pagkinabuhi taliwala sa kalibutanon nga pagkinabuhi. Nantawa sa verse 19 higalaw ison, ang ilang katapusan mao ang pagkalaglag o ang ilang iluhim mao ang ilang tiyan, ang ilang gipasigarbo, ang ilang kaulawan ug ang ilang mga hunahuna gitumong diha sa mga butang sa kalibutan. Nga sa ato pahigalaw ison yatagan ni Apostol Pablo ang duha ka paagi sa pagkinabuhi sa mga tao during the time nga nagsulat si Apostol Pablo ngadto kang Pilipos hangtod din higayon na nga nagpaabot sa pagbalik sa atong agalon nga mao si Yasua. Gihatagan niya ni og duha ka kini ang sanglitanan or duha ka panig-ingnan ang pagkinabuhi sa tawo dinhi niining karon nga kahimtang kaning time frame katong pagkayab niya sa hangtod unya sa iyang pagbalik. Ang duha ka kinabuhi sa tawo ang gitawag og kalibutanon o gitawag og kining langit nun, pagkalungsuranon nga tuwa sa langit. Pero wala na nagpasabot nga ining higayon na karon kaning time frame gikan sa pagkayab niya ug sa iyang pagbalik mga higalaw ison. Wala na nagpasabot nga kini mga tawhana nga gitawag dinhi ni Apostol Pablo nga ang pagkalungsaron tuwa sa langit. Wala ni nagpasabot nga tuan ni karon dito sa langit. Naara gyapon ni sa kalibutan pero managlahi ra ang ilahang binuhatan. Ang usa kining diri sa 19 nagkinabuhi sila sa mga butang sa kalibutan. Unsa man ni sila? Mo ni sila ang ilahang gitawag og ang Elohim, ang ilahang mga tiyan. Nanguha sila sa ila lamang kaugalingon nga satisfaction mga higalaw iso. Ug wala na sila nakahimo sa pagpahimuot ni Amahang Yahweh. Ang ilang gipasagabo, ang ilang kaulawan kaning butang nga kalibutanon ug ang ilang mga hunahuna gitumong diha sa mga butang sa kalibutan. Mo na gitawag og kalibutanon. Kini siya matang ni sa pagkinabuhi sa mga tao dinhi karon sa kalibutan. Naay mga tao nga nagkinabuhi nga kalibutanon ug naay mga tao nga nagkinabuhi nga nalangit nun. Kanang langit nun mga higalaw ison nag-specify na sa mga katawhan nga ang panghuna-huna gikinabuhi gud nila ang ilang pagtuo kang Yasua. Tatawa sa verse 15 mga higalaw ison para ato gyud makuha ang lintunganay nga ipasabot niini. Kitang mga hamtong na sa pagtuo kinahanglan magabaton sa maong panghuna-huna. Kinay mga hamtong na sa pagtuo magabaton na sa maong panghuna-huna man ingon ni Apostol Pablo. Unsa man nga panghuna-huna nga iyang buod ipasabot nga kinahanglan mabatnan sa mga tawo nga hamtong na ang ilahang panghuna-huna. Maningo sa disumpay ug kung kamulahi man o panghuna-huna kini usab igapadayagra kaninyo ni Yahweh. So ato ang makita higala og isuon nga gihatagan og description ni Apostol Pablo ang duha ka matang sa kaniang panghuna-huna o ang pagkinabuhi sa mga tao dinhi sa kalibutan sa panahon nga siya ni kayab ngadto sa langit o sa panahon sa iyang pagbalik karong mga higayuna. Unsa maning kinahanglan nato nga magbaton kita sa sama sa iyang nga panghuna-huna mga higalaw ison nga hamtong na ato ang ni siyang atrasan sa 9 ningon sa dinha og makaplagan ako diha kaniya dili nga makabaton ako sa akong kaugalingong pagkamatarong pinasikad sa kasuguan apan sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo sa Mesiya
ang pagkamatarong nga gikan ni Yahweh nga nagasukad sa pagtuo. Kinahanglan mga higalaigsoon magkinabuhi ang tawo, kanang tawo nga ang iyahang panggawi sama sa usa ka panggawi nga naa sa kalangitan, na nagpuyo sa langit. Muna iyang ipasabot nga sa ato pa pagkamatarong na siya, pag kinabuhi nga matarong niining higayon na karon, wala na nagpasabot nga sa umalabot nga panahon inigbalik ni Yahshua. Ang gimin diha ni Apostol Pablo nga kini mga tawo nga dunay pagtuo diha sa Misaya kinahanglan magawi sa pagkamatarong pinasikat sa ilang pagtuo kang Yahshua. Muna ibutang sa unang-una sa mga tawo nga nagkinabuhi diha sa pagtuo kang Yahshua. Ug kini siya kang panghuna-una sa tawo, muni ang panghuna-una nga usa ka hunahuna sa tawo nga ang iyang pagkalungsuranon sa mga tua sa langit. Kaya kini pagkalungsuranon nga naa karon sa kalibutan, lunlun dautan ang ilahang nasa hunahuna, dautan ang ilahang nasa kasing-kasing, dautan ang ilahang mga binuhatan. Pero kini mga tao nga nagtakamatarong pinasikat sa ilang pagtuo kang Yahshua, mao kini ang mga tao ng ilang pagkalungsuranon tua sa langit. Pero wala na nagpasabot nga ining higayon na tua na sila sa langit. O wala po na nagpasabot nga inagbalik ni Yahshua dadon sila sa langit. Kini mga tao karon nga nanggawi subay sa pagkamatarong sa ilang pagtuo kang Yahshua, muni mga tawhan na ang gimi ni Pablo sa 3:20 nga managgawi sa pagkamatarong nga gipahikisama niya sa pagkalungsuranon nga atua sa langit. Gihatagan din niya og duha ka description ang tawo mga higalaigsoon, ang kinabuhi, ang pagkinabuhi sa tawo dinhi sa kalibutan, ang pagkakalibutanon ug ang pagkalangitnon. Kung imo bitaw na sa lantawon dito sa concordance, ang iyang meaning anang gitawag og pagkalungsuranon, conversation ang iyang figurative nga essence mga higalaigsoon. Figuratively ang iyahang kahulugan is conversation. Unsa na conversation? Kani bitong ato ang panggawi, pang inistoryahan mga naisuon, at kini ato ang mga pulong atong ipaguwas, kanang ato ang mga buluhaton, mga panggawi, mga kinaiya, dili kinaiya sa kalibutanon. Muna gi-describe ni Apostol Pablo nga pagkalungsuranon nga tua sa langit, opposite sa kinabuhi sa mga tao nga nagkinabud sa kalibutan. Nga iyang gi-describe ni sa 19 nga ang katapusan mao ang pagkalaglag. Sumuna ang gimin ni Apostol Pablo diha mga higalaigsoon, ana nang higayuna no nga nakita ni Apostol Pablo ang duha ka klase sa tawo, sa kinabuhi sa tawo, sa diha nga nagpaabot kita kang Yahshua. So ang tawo nga makita nato nga ang tawo nga nagpaabot gyud sa Mesiya, no? Ingon siya diri, ug gikan niini kita nagpaabot sa manuluwas. Pinaagi sa pagkinabuhi nato nga matarong, diha nato maila nga ang tawo nagpaabot na siya sa pagbalik sa manuluwas. Ang tawong dautan, dili nimo maila nga siya nagpaabot sa pagbalik sa manuluwas. Yes, mga higalaw igsoon. So kini di ang gimin ni Apostol Pablo, ang pagkinabuhi ni nga matarong, sama nga ang ato ang pagkalungsuranon tua sa langit, ang ato ang citizenship mga higalaw, ang ato ang identity, makita nga kita di ay dili iya niining kalibutan karon nga puno igsuon sa pagkadautan. Muna siya ang gimin ni Apostol Pablo mga higala o igsoon, no? So ari kita sa sunod niya nga teksto, ang pahatagan niya o kasaysayan, ang Hebrehanon 11:16 mga higala o igsoon. Hebrehanon 11:16 ato ang lantawon. Matud pa dinhi, apan ang tinuod nga ilang gitinguha mao ang usa ka labi pang
maayong puloy-anan nga sa ato pa langit nun. Tungod niini si Yahweh dili maulaw nga pagaingnon nga ilang Elohim, kay siya nakaandam naman og syudad alang kanila. Si Yahweh nakaandam na og syudad alang kanila. Ug mangingon pa dinhi matod ni tungod niini si Yahweh dili maulaw nga pagaingnon nga ilang Elohim. Gi-claim ni Amahang Yahweh nga kini mga tawo isuon nga nagatinguha sa usa pa kalabing maayong puloy-anan nga mao ang langit nun. Kining mga tawhana, mga higala isuon, gi-claim ni Amahang Yahweh nga iyang katawhan ug dili ikaulaw ni Amahang Yahweh nga siya pagatawgon nga ilang Elohim. Unsa maning mga tawhana isuon? Ang gihatag dinhi nga word is langit nun. Ang langit nun higala isuon sa English is heavenly kana. Ang heavenly or langit nun nga term is an adjective word. Adjective. Gihatagan niya og description. Wala na nagpasabot higala isuon nga dito gyud sa langit. Gihatagan niya og description. Gi-describe niya ang kahimtang nining mga tawo, mga higala isuon nga nagatinguha sa usa ka maayo nga puloy-anan. Unsa maning maayo nga puloy-anan mga higala isuon nga langit nun. Ang langit nun mga higala isuon usa ka descriptive form nga nagkahulugan kana siya og kaniang pagkamatarong nga puloy-anan. Muna siya ang gihatagan og pasabot ni Apostol Pablo. Langit nun describe na siya. Wala na nagpasabot nga kana siya nga gitinguha sa katawhan adto na siya sa langit lang tawa. Anos aman mahitabo nga si Amahang Yahweh pagatawgon na o pagaingnon na nga ilang Elohim. Nga dili na maulaw si Amahang Yahweh nga pagaingnon nga ilang Elohim. Siya mahimo ng ilang Elohim. Higala og isuon. Lantawa ang Ezekiel 36 20 sudan nato sa 24 hangtod sa 28 mga higala og isuon. Ezekiel 36 mga bersikulo 24 ngadto sa 28. Muning panahon nga si Amahang Yahweh dili na maulaw nga pagatawgon nga ilang Elohim. I-claim na gyud ni Amahang Yahweh nga kining mga katawhan nga nininguha sa pagpuyo ni anang maayong puloy-anan nga gitawag og langit nun. Mga higala og isuon, gi-claim na ni Amahang Yahweh nga kini mga tawhana iyagyong katawhan ug siya mahimo ng iyang Elohim. Lantawa Ezekiel 36 mga bersikulo 24 ngadto sa 28. Kay panguhaon ko kamo gikan sa taliwala sa mga nasod ug tigumon ko kamo gikan sa tanang kayutaan ug panad-on ko kamo ngadto sa inyong kaugalingong yuta. Dunay pag-gather sa iyahang mga katawhan mga higala ug isuon. Tigumon ang iyahang mga katawhan ug asa sila dadon? Dadon sila didto sa ilang kaugalingong yuta. Wala gyud gisaad ni Amahang Yahweh isuon ang langit. Wala. Ang iyang gisaad sa iyang katawhan nga pagatigumon sila sa umlabot nga panahon ngadto gyud sila kaugalingong yuta. Unya bisbisan ko kamo sa hinlo nga tubig. Nahitabo na ba kini? Wala pa gyud mga higala isuon. Unya pagabisbisan ko kamo sa hinlo nga tubig ug kamo mga hinlo gikan sa tanan ninyong kahugawan. Mga hinlo sa tanan ninyong kahugawan. Nahitabo na ba ni mga higala isuon? Wala pa gyud. Ang mga tao karon naa pa sa lunlon kasalanan. Wa pa gyud ni nahitabo mga higala isuon. Mahitabo lang ni sa pagbalik niya so nga iya nang i-restore ang pagkamatarong. O gikan sa tanan ninyong mga mini nga mga makagahom hinluan ko kamo. Suwad-on na ang tanan nga mga mini nga mga silimbahon mga higala. Hatagan ko usab kamo usa ka bag-o nga kasing-kasing. Ug ang usa ka bag-ong espiritu ibutang ko sulod ninyo. Tangtangon ko og batuon
tangtangon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong lawas, ug hatagan ko kamo sa kasing-kasing nga unod, ug ibutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo, ug palakton ko kamo sa akong kabalauran, ug kamo magabantay sa akong mga tulumanon, ug magatuman kanila, ug kamo magapuyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong mga amhan. Asa man ning yuta nga gihatag sa inyong mga amhan? Dito sa Israel, mga higalagsoon. Munay plano ni Rabbi Yasua nga iyang i-restore katong puloy-anan nga gisaad ni Amang Yahweh alang kang Abraham, alang sa kaliwat ni Abraham. Mao katoy ipasig uli. Matud pa dinhi sumpay ningon siya, ug kamo mahimong akong katawhan, ug ako mahimong inyong Elohim. Si Amang Yahweh naging mo pronounce nga ako na ang inyong Elohim, kamo ako ng katawhan. Muni ang giingon dito yung mga higalagsoon sa Hebrehanon 11:16 nga kining yuta nga ilang gitinguha nga gitaw og langit nun, kana nang pagpasiguli sa iyang katawhan nga wag tangon na ang ilang kasalanan. Pabalik ko na sila sa ilang kaugalingong yuta na, pero kana siya gihatagan og description nga kanang yuta o sa kalangit nun nganuman tungod kay ang magahari diha pagkamatarong, puros na katarong isuon, wala nay pagkadautan diha. Muna nga gi hatagan ni sa og descriptive word nga langit nun, kanang tinguha nila nga kapuyo ni anang maong yuta, gihatagan nila og description nga langit nun tungod kay kana sa mga higalagsoon. Matud pa dinhi, kwao naman hinluan man ni Amang Yahweh ningon sa dinhi, bisbisan ko kamo sa hinlo nga tubig, ug kamo mga hinlo gikan sa tanan ninyong kahugawan, ug gikan sa tanan ninyong mga mini nga makagahom, hinluan ko kamo. Muna higalagsoon nga gitawag ni siya og langit nun. Wala nay mga makasasala niining higayuna. Muna gihatagan og langit, wala na nagpasabot nga dito na sa langit. Kana siya ang katumanan na sa propesiya ni Ezekiel. Asan ihatag kanang syudad nga giandam niya, dito silang kaugalingong yuta nga gihatag ni Amang Yahweh sa ilang amahan. Kisa may ilang amahan nga gihatagan isaaran sa yuta si Abraham. Higala og isuon. Mo to i-restore ni Amang Yahweh nga pupuy-an sa iyang katawhan nga umalabot sa paghari ni Rabbi Yasua. Mo kana ang lintunganay nga mga punto, mga higalugsoon. Wala gyud na nagka sumpaki na ang kasulatan kung imong lantawon, mga higalugsoon. Nga ang uban na yung mga punto nga moadto og langit ang uban, ang mga saad ni Rabbi Yasua ug ni Amang Yahweh, ang iyang saad sa iyang katawhan sumala sa mga propesiya sa kasulatan. Diya sa ato nabasa sa Ezekiel mga higala o isuon 36:24 ngadto sa 28. Ang iyang ihatag ipasiguli nga yuta, mga higalugsoon, katong yuta nga iyang gisaad ngadto sa ilang mga amahan nga mao si Abraham. Wala gyud siya nagsaad og langit mga propesiya sa kasulatan, wala. Sa mga sulat sa mga propeta, wala gyud na naghisgot og langit, mga higalugsoon. Naay mga termino lang dinhi sa New Testament nga makita nato ang termino nga langit, pero kana usa ka descriptive word nga nagdescribe nga kanang yuta nga gisaad ni Amang Yahweh gitawag naglangit nun, kay duha karon kamatang sa kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan. Ang kalibutanon nga nagpatuyang sa pagkadautan, ug kining gitawag og langit nun nga pagkinabuhi nga nagkinabuhi ta sa pagkamatarong nga uyon sa atong pagtuo ngadto kang Rabbi Yasua, mga higala o isuon. Sumo na siya ang buot ipasabot niya ng mga teksto. Natunta no nga nahatagan nato og kasaysayan o katinawan ang maong mga teksto nga gipaabot sa ato ang suki nga tigpaminaw dinhi sa kahanginan nga maoy gibarugan usab sa ato mga kahigalaan nga Seventh-day Adventist nga maadto lagi kuno og langit. Pero take note, bantayan ko na nato, mga higalagsoon, ang mga propesiya sa kasulatan wala gyud nagsaad nga ang iyahang mga katawhan papuy-on niya og langit. Wala gyud, mga higalagsoon. Naaray mga termino diya sa New Testament nga naghisgot og langit, pero kana siya igsuon usa ka descriptive word
nga naghatag og deskripsyon sa kahimtang sa mga tao na karong higayuna, karon ining higayuna nga nagapaabot ni Yasua sa iyang pagbalik nga nagkinabuhi sa matarong. Yes, mga higalaw iso. Sumuka na ang ato ang mga punto nga ato ang makita gyud sumala sa kasulatan, dili sa atong kaugalingon nga interpretasyon, sumala gyud sa interpretasyon, mga higalaw ison, sa kasulatan. So karon ato ang tun-an mahitungod mga higalaw ison sa kini ang profile sa panahon sa usa ka libo ka tuig nga paghari ni Rabbi Yasua. Unsa man ginaa niini mga higala o ison, kani ang mahitungod sa paghari unya ni Rabbi Yasua, mga higala ison. Ato ning tun-an kining profiling of the millennial kingdom of Rabbi Yasua, mga higala ison. Ato ni siya nga hatagan og kani ang pagsaysay, mga higala ison, para ato agad nga masabtan ang mga punto sa kasulatan nga sumala gyud sa kauboton ni Amahang Yahweh. Dili sa atong kaugalingon nga panghuna-huna, sumala gyud sa kasulatan. Nay mga kasulatan mo isuon nga nay mga punto din sa kasulatan nga direct nga imong i-interpret based on kani ang sa iyang pagkasulat, the context gyud, word for word ato sa interpret. Pero mostly sa kasulatan, mga higalaw isuon, dili mo sa direct nga interpret, sumala sa iyang pagkasulat. Usa ni siya kasambingay, mga higalaw isuon, nga kinahanglan ni siya og lalum nga pagtuon nga dili diha dayon ato ang interpret. Let the Bible interpret itself. Naara po diya sa kasulatan, dili sa atong kaugalingon nga panghuna-huna, mga higala o isuon. Dirita karon sa profiling of the millennial kingdom. Unsa man di ay ang mga event nga magakahitabo diya sa millennial kingdom, mga higala o isuon. Sa Zacarias 9 muna say kuna nga mahitabo, mga higala o isuon. 10 sa Zacarias, mga higala o isuon. Zacarias 9 versikulo 10 muna say profile, mga igsoon, sa sulod sa kalibo ka tuig nga paghari ni Rabbi Yasua. 9 verse 10, ugubon ko ang karo sa gubat nga gikan sa Ephraim, ug pamatyon ko ang mga kabayo nga gikan sa Jerusalem, ug pamungguon ko ang busugan nga igugubat, ug siya magasulti mahitungod sa pakigdait sa mga nasod, ug ang iyang dominyo mokaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat, ug gikan sa suba hangtod sa kinatumian sa katauhan. Usa may naa, mga higala isuon, pamungguon ang mga karo sa mga igugubat, ang pamungguon ang mga busugan sa igugubat, ang magasulti sila sa pakigdait sa mga nasod. Nga sa ato pa, mga higala isuon, during millennial kingdom of Abba Yahweh nga pagharian ni Yasua, uban sa mga niluwas, mga higala o isuon, during this time ang mahitabo dunay gitawag og a time of great peace. Dunay dakong kalinaw. Ang mga tao, mga higala o isuon, wala nay paguna-una sa panag-away, wala nay kaguliyang, dili sama karon nga ay mo madunggan panag-away diri, panag-away dito, gira diri, gira dito. Grabe kagubot ang kalibutan karon. Pero niining millennial kingdom, ang mga nasud sa kalibutan, dili na sila magisgot og panag-away. Ang ilang isgutan, kalinaw, mga higala og isuon. Ug kanang kalinaw mo kaylap kana gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat, ug gikan sa usa ka suba ngadto sa laing suba, ug hangtod sa kinatumian sa kayutaan. Tibuok universo, tibuok kalibutan, higala isuon, dunay dako og tinuod gyud nga kalinaw. Sumo na sa usa sa mga panghitabo panahon sa millennial kingdom. Maingon sila, mag-unsa man mo dito Israel nga piti mo gubuta, mag-unsa man mo dito mo puyo nga magsigira magira. In this time, in this millennial kingdom, higala isuon, mawala ang kaguliyang sa kalibutan.
tungod kay ang mga tao nin higayuna ang ilahang mga hunahuna puros na kalinaw. So usa sa mga profile sa Millennial Kingdom, there would be a time of great peace. Dunay dako nga kalinaw mga higala o ison. Yes. Sumunay mga butang hawa pagyud nakabot na karon. Ug dili gini siya makabot hangtod nga mobalik na si Rabbi Yasua nga mo'y muhari niining moong kalibutan ni Kalagsoon. Dili na sa mahitabo. Pinasikat sa paghari sa mga tao karong higayuna. Ang makahimo ni ana si Rabbi Yasua na during his millennial kingdom. Kanang tinuod na gyud nga kalinaw. O kini siya nga propesiya ni Zacarias, wala pa gyud ni siya natuman sukad sa panahon nga kini gisulat ni Zacarias. Hangtod karon wala pa gyud ni siya natuman. Ang katumanan niini mao ang paghari ni Rabbi Yasua. So mao lang man kana usa ang ato ang pagtuon karon, usa sa profile sa millennial kingdom ni Rabbi Yasua. Dunay tibuok yun nga kalinaw sa tanang mga katauhan sa kalibutan. Hallelujah o shalom kaninyong tanan. Kabay pa si Mahang Yahweh mag-bless o ato kinitapupan ang ato ang mga uban-uban nining kapunon mga higalusoon apan sa dili pa ato ang ipaabot atong shalom sa ato ang naglantaw sa ato ang Facebook live si Igsoon Daisy Cabison. Hallelujah matud pa niya. So dalaygon gayud si Mahang Yahweh magapanalangin kanimo Igsoon Daisy Cabison. Salamat sa paglantaw o don't forget to share aron usab mapambit nato ang mga pulong nato sa atong mga kahigalaan. Ini ato ang panag uban-uban karon. So ato kini takupan ato ang panag-uban pinaagi sa usa ka pag-ampo. Dalaygon ka sa katapusan abayawi Elohim nini nga ka matakna karon ako namo nga kalipay nga ikaw naghatag kanamo ug langit no nakaalam magikan kayo diha kanimo Mahang Yahweh. Salamat sa imong mga pulong amo ang natun-an nga nahatagan gyud namo og satisfaction amahan ang mga kalibog sa mga nagasunod nini moong programa sa ilahang mga pagtulun-an nga ilahang namatan o nahatagan nila og dako nga comparison o kalainan ang Mahang Yahweh ang ipanudlo nga gumikan lamang sa tawhanon ang Mahang Yahweh nga mga pag-interpret diya sa imong mga pulong. Salamat gayud sa imong kaalam nga amuang naangkon ang Mahang Yahweh ug amo gayud nga nakita ang imong mga plano mahitungod sa umalabot nga mga butang ang Mahang Yahweh. Nga ikaw magahari gayud niining maong kalibutan uban sa pagkamatarong kauban sa imong mga niluwas ang Mahang Yahweh. Dalaygon ka sa katapusan, padayon ka nga magapanalangin ngadto sa mga katauhan nga nagapadayon sa pag sunod niining maong programa ang balik sa kamatuoran. Kabay pa nga ikaw maghatag og dugang pangkaalam ngadto kanila nga ila gayud nga mahangpan o masabtan ang imong balaan nga mga pulong. Dalaygon ka sa katapusan kini tanan amo nga pag-ampo mo gining gitugyan diya kanimo ug ginapasalamatan namo ang tanan nga tubag niini diya sa gamhanang ngalan sa kalawasan sa ngalan ni Rabbi Yasua HaMashiach. Hallelujah. Daghang kayong salamat no, sa mga naglantaw karon o si Mahang Yahweh magapanalangin kaninyong tanan. Hallelujah.